So mao tong mga paps no, kay dagko naman kayo og mga sagbot ni mga tubangan. So hinahinayan to ibot mga paps. So mga paps, salamat kay tanan sa pag view sa akong mga video mga paps. Bisag kini mga video na akong mga way kapuslanan kay ito daghang salamat sa inyong mga paps, sa mga viewers nga unta mudaghan pa mo unta mga anak pa mo mga viewers nako. Anyway paps, daghang salamat og diha ato kining limpyuhan para dili ni mo dagko mura na bukid ni atong mataran mga paps. So sa ulitin mga paps, daghang salamat sa pagpanood sa video ko. So again daghang salamat mga paps. Bye bye.